Buka maligo ya ratog na mo. Panghimas sa maya kay gigwas-guwas. Panglugod na dira i. Panglugod na dira. Tag 5 na, tag 5. O, dira mga lakawan, no? Taiwan? Taiwan kiss ko. With dryer. A few moments later. Ligo na. Wow! Taga Cebu makaday no. Usam na taga Cebu dire daw ta tinawar bag tubig. Taga Cebu dire daw ta tinawar bag tubig. Gabuhol ka itam sam na kay blublo ra bagoan. Nakadingon dai pun ni dai. Mura maglamang gihapon dai. Wow! Unsa may enjoy kasulti nga nga naa na mga juta diri. Taga Cebu na yun siya kakayo naman eh. Kaning usa may sinultihan sa gajud-gajud na. 5 minutes later. So, di ata karon sa Matalom Baywalk. Ba, di gajud maye, di gajud ka palargahon maye. Mingaw no? Mayong hapon sa natong tanan. So di ata karon sa Matalom Baywalk. Ay nanuroy. Kaon? Katong pagkuan diri kay arang alibrihan na disco. Bisig na mo magpa-picture dira. Di pa ma-picture maya kay masuga. Ha? Oh, murah. Wow! Kameraman, oh. Sige na mo kay ako ay cameraman ninyo. Artista ani.
ako shooting ninyo kay dayo. Nagbubuha man imong naong. Birthday guro kasi at 80 man. Unsa na tamo? Basta ganahan ka nga to yung mag-concert oh. Bidali ako. So, dira tan pagtakaroon sa munisipyo sa Matalong.